May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong hapon. Ugma magsugod na gyud ang Semana Santa. So kini akong ihatag is more of an information kung kinsa gyud ang gapatay ni Kristo. Gadako magudta nga ang amahan sa langit maoy gabuot nga mamatay iyang anak. Wrong. Upat ka grupo ang responsable. Number 1, ang mga Pariseyo. Sila ang Bible scholars, sila ang bright. Pero nasina, nasuya, na insecure sila kay si Kristo mas daghan ang maminaw, mas daghan ang sumusunod. Plus, nalugi sila sa negosyo, kay katong ilang negosyo sa templo, gipangbali ni Kristo ang lamesa. Ikaduha, ang gobyerno sa Roma. Nakita nila nga si Kristo sikat. Bati ra ba ilang dinalhan? Nahadlok silang muhimo si Kristo og rebelyon. So ila na lang gipug nga daan. Ug ikatulo, ang pipila ka mga Hudeo. Nag-expect man gud sila nga si Kristo ang Mesiyas nga pareha ni King David, warrior. Sus kay si Kristo nagtudlo man og pasaylo, na dismaya kay sila mautong ilansang siya sa krus. Ug ang ikaupat, kita kay sige man tagkasala. Pero akong klarohon, ayaw damaya ang mga Hudeo karon, ang Roman government karon, ug ang ilang mga pari sa mga Hudeo, kay katong nipatay ni Kristo, pipila lang to sa iyang panahon, ayaw damaya ang karon. Okay? So, katong mga igsuon, dili pagbuot sa amahan nga mamatay iyang anak, kay walay ginikanan nga gusto nga mapunta ang iyang anak sa kadaot, di ba? Pareha pud nato, kining atong mga problema, dili ni pagbuot sa Dios. Gitugot, gialaw lang ni niya nga mahitabo nato aron mulig-on pagyud ta sa atong pagtuo, aron igo ratang muhilak pero dili ta mo surrender. Okay? God bless.